Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Enrique. Ginaingon, ang mga lalaki sama sa kabayo, nga bisag kinsa lang nga babae ang kabayan. O kung masakpan sa asawa, dili mo angkon nga nangutsiro siya. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Salome! Kadiyot, sana! Sana, Enric! Kung manapit sa akong asawa, wato ko sa lain akong asawa. Kaya mo na po yung akong ihatod. Ala. Sa Enric, hati lang akong yawi sa opisina, kadiyot sa! Naunsa man taong ka Salome, oy? Kalimtanon diba nimo? Naunsa ba yung kadiha? Uy, kadiyot lang, Gwen! Kung pala tuyuan ako, Gwen! Kadiyot sa! Buwat ako kadiyot, diya! Buwat na akong yawi! Sus! Mali ito sa pagkatod ako ni Mahal. Agoy! Uy! Mahal, sakay na. Late na ko, Enric. Sorry, Mahal. Saan nga? Nalangay ko hatod ni... Leche. Ima? Gileche ko ni mo? May textan na ka na ako, nga malangay kagkuha na ako. Mo text ko aron masakpan ng Salome? Ay na lang ko gyatod, oy. Mag-taxi na lang ko. O sige, pag-taxi! Kapoy ni mo! Kapiyaan kong Enric. Shit! Nakakaon na ba ang mga bata? Ha? Ano? Ay, Indot. Pinakababayro ni Kuan. Ricky. Ikaw. Kinsaw ka. Ay, bye, Rick. Sapot ka? sapot kong mahal ba, Clint? Nag-inerti. Nagtuod nga siya nga, muagwanta ko siyang sapot. Unden? Unden? Maganto siya kay kabit na siya. Bida, ay sa sultig inana, ay porbida sa New Beric.
gilipay sa biya ka taong ima taon. Mora man lang kalipaya ba, Bay Clint? Unya, kamo ni Silbay, di mo mag-away? Ako yung awayon. Larutan ko siya. Maglinarutan yung duha. Magkapawag ko sa kusapot, Bay Clint. Salome, higda pang lagi ka. Bangon na, ihatod ka. Lain akong lawas, Enric. Mau ba? Mausin ka? Half day lang ko eh. Tumaran ko tambal pasig mawaning akong gibati. Sige day. Tumartambal aron makatrabaho ka. Oh, kung ma-okay na ko, ako na rin hatod ni Marcia sa eskwelahan. Okay day, sige. Ako nalay mato sa eskwelahan, Mama Salome. Naglain man kang imong lawas. Okay na ko, Marcia, oy. Pagdali tiyag ilis kay malate na ka. Magtaksi na lang ta. Okay, sige, Ma. Kung dili ka text ano, digit ka mo anhi sa bay. Nagawat ako, maulian ka. Naulian naman ko, Kud. Unya, day off na ko. Mamotel ta na. Sa inyo na nanda day. Dong. Sama ko eh. Dagang himantayon sa mo mga silingan. Okay, sige. Magmotel ta. Di paya ko na, Emma. Sure, Henry. Ang gas na motor. Kaya dadunti ka sa himayang huway katapusan. Ay, grabe as traffic. Uy, dako-dako gitag mabayaran aning taxi. May tatag si Papa Enric ang miyatod na ako, maoy. Kay dali lang makalusot-lusot ang motor. Di ko malate. Ay, Oh, parehas na ng motor, oh. Nga bisag hinay-hinay lang, pero makalusot. Oh, alam mo, ano ka, uy? Nansa ka? Kuyawan malantanin mo di. Ang ano man ka? si Papa man to, Ma. Iya man tong motor, o doon ang kasumabay, o pwedeng kakos niya. Unsa? Driver, go na, oh. Palihog kog sulod atong motor, be. Nga mo ba'y pag-agi? Palihog lang, taxi driver. Dali. Ay, ma'am. Uy, isirin Ay, naman tong motor. Oras layo. Uy. Sure ka, Marcia, nga si Papa Enric to ni mo, ha? Sure, lagi kay ko, Mama. Ang niya, oh, nakuha na kong picture. Awa ma, oh. Plate number yun yung Papa Enric. Kay ko ni mo. Sungkay na kagib magkamayo di. Natural. One week good nga wag ka magpakita na ako. Rick. Paya ko, Emma. Ay, San Rick. Ano ba yun ka? Emma. Tugbaw mo ko. Ay, yes. Ay, yes. Tagpaon kita ka. Kapsan ta kag maayo, mura kag tubo. Panguson ko ning maayo. Sige. Emma.
Hello. For you do can I anything? Hello? Hi, Sir Clint. Uy, kinsa ni please? Inyong client. Si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only man siya. Okay. Thank you, Sir Client. Teza. May I know you, ha? Uy, gi-off pa yung cellphone. Kinsa bang ka itong client taon? Kagapoy, labad sa o. Unsay? Sa os taas o ang os ubos ang naglabad? Samang gawin. Tawa mo ka. Karon ba ko nakabati nga nag-joke ka, Salome? Dili to joke, Enric. Ha, wa ka ni trabaho. Gitawagan ako si Clint og nagpaila ko nga inyong client. Matud niya nga on leave ka. Diin ka? Nabuang mo ni by Clint, uy. Nga naara mo ko sa opisina, good. Ay, basig lang, wa siya kakita na ako. Sa ato pa na makak si Clint. Ay, binuangan na siguro ka to niya, uy. Basig, nakaila siya sa imong tingog, Salome. Nag-inartista ko, Enric. Giusab na ko akong tingog aron dili ko mailhan ni Clint. Kantuhan na, uy. Buhatan ko niksa ni mo, day. Wa na makak si Clint, oy. Wa ka niya buhati og istorya. Gusto kang mamati? Gi-record ako ang mong panagsulti. Deraw. Yes, hello. You for do can I anything? Hi, Sir Clint. Kinsa ni, please? Inyong client. Si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only siya. Okay. Thank you, Sir Clint. May I know who you please? Unsa na? Luspad man ka. Diin ka. Dito sa... Sa motel ko yung sa imong kabit kani angkas imong motor. Ha? Uy! Ha! Mismo si Marcia nakakita ninyo. Nakuhaan pa og picture sa tong anak. Nagpakauwaw ka lang yun, Enric. Abi na kog niundang nakas imong pagpamabay. Sige lang giday gihapon. Usa kong buhaton ha, aron muhunong na kaana. Putlon ko ng imuha, ha? Ayaw taon doy sa lumi. Nakaluhod yudayon ko sa kakuyaw nga putlo ni Salome ang akuha. Wa na ko'y tarong katuog, eh. Kay mahadlok kong kinudo ni Salome ang iyang ibahad na ako. Gidaman-daman na ng good ko. Mga katumang kasama ang kaagi ni Enric dinhining tulumanon. What's the style? Gidaman-daman style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Danisos Cabrera dalit sa RMN Drama.